Kining gi hatag ni Kristo nga pagpatin-aw sa buluhaton sa mga apostoles, nabuhat ni mga santos, nabuhat sa ni San Isidro Labrador. Ang unang giingon ni Kristo, "Magsaksi kamo kanako." So makig-uban ta sa Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo magsaksi mahitungod ni Jesus. Nya ang Espiritu Santo di man makita, musod na siya nato ug ato siyang dawaton. Mao na nga kita mahimo sadtang saksi ni Jesus or witnesses of Jesus. Ge pangutan-an ang imong tupad ing na, "Musta man karon? Nagsaksi ka ni Jesus?" Oh, tanawa, di ba? Wa kahibaw nagsaksi ba o wa. Unsa man ang saksi? Imong pamatud-an nga tinuod tinuod si Jesus. Muna ningon si Jesus diri sa ebanghelyo, moabot yung panahon nga ang magpatay ninyo magtuo nga nagtuman sila sa sugo sa Ginoo. Ngano man, ingon si Jesus, wa man gud sila kaila sa Ginoo, sa Amahan, wa sad sila kaila nako. Kinsa may mopaila sa Amahan og ni Jesus? Kita unta nga mga saksi. Na, unsa may unang ipaila nato? Nga si Jesus Dios, tag-iya sa tanan. Kinsay tag-iya ron sa imong balay? Sa imong hunahuna ba, kinsay tag-iya sa inyong balay? Oh, moingon ka, "Ako pa dir, ako gyud gapatukod ana." Ah, wa na ka nagsaksi ni Jesus nga maoy nagbuhat ug maoy tag-iya sa tanan. Kinsa ro'y tag-iya sa imong yuta? Nang imong yuta ba? Na ako gunang titulo pa dir. Ako gina. Ah, wa na sad ka nagsaksi. Kinsa may tag-iya ron sa imong anak? Kanang anak nimo ba, kinsay tag-iya? Para nimo. Ha? Ikaw. Ah, wa na sad ka nagsaksi. In short, kung mangangko na ta nga kita mo'y tag-iya bisag usa lang kabutang dinhi sa kalibutan, wa na ta magsaksi nga si Kristo tinuod nga Ginoo. Nga timan-an gina nato. Bisag ka ng imong kilay, ikay mo angkon ana, nya imo nang kiskison kay imo na. Kanang imong sana ovary, imo nang putlo ng ugat diha, ipalaygit nimo kay ikay mo angkon na ng imong lawas nga ikagitag iya. Or kanang imong genital organ, imo nang transferan og gusto nimo nga genital organ. Eh, laki man ang imong genital organ, imong ilisag babae. Tungod kay ikaw mo'y tag-iya, ah, patay ka diha. Kanang imong naong, abi kay brown, imong papution, kay ikay tag-iya. Kanang imong buhok, imong ilisan-ilisan og color, kay ikay tag-iya. Kanang imong panit, imo nang tatuan, porting daghanang tato, mabulit na lang, buslot-buslutan pa na nimong mga dungga nimo diag unsa pa nay buslutan, mga ilong, mga dila usahay. Tungod kay ikay tag-iya, patuyang lang kag unsay buhaton. Ah, wa na, wa na ta nagsaksi. Gilingi ag usab imong tupad. Na musta man, nagsaksi ka? Oh, ana. Ayaw nagyug pangangkon. Muna si San Isidro, San Isidro wa gid siya nangangkon. Usa siya ka magdadaro or mamumuo. Under siya atong sa to Vargas, atong sa tingan atong Vargas. Vargas mo to apelyido siyang amo. Mao na nga nagpaubos siya. Nya hapit tanan iyang ipanghatag. Ipanghatag niya ang tanan niyang kinitaan ngadtos mga kabos. Ikaduha nga pagsaksi, musaksi ta nga si Jesus gamhanan, naay gahom. Mao na nga ang mga santos maghimo ginag milagro. Si San Vicente Ferrer, porting milagro ani. Si San Isidro naa say daghang milagro. Tanan gyud naay mga milagro. Sila si San Pablo nagsuroy-suroy sila, sila San Pedro nag-uban gyud ang gahom sa paghimog milagro. Di na ta sa magsigig pangitag milagro. Ang ato magong nakaapan karon, sige tag pangitag milagro, magmilagro kunuhay didto sa Birhen, adto dayon ta ng lugar. Magmilagro ning usa ka santo, punsisok dayon ta didto. Hasta ning magmilagro ang pari or naay magpaila diha nga milagroso nga tao nga makaayog masakiton, hala, pundok sa gid nato didto. Pero nalimot ta nga kita di ay mga saksis Ginoo, makahimo sad tag milagro kung tugutan lang nato ang Ginoo nga molihok dinhi nato. Kana bang di na ta mangangkon ba, muso dayon ang gahom sa Ginoo. Kamo, ade mo maghimog milagro day? Wa mo maghimo? Uy, paghimo sad mo eh. Paghimo, ginagmay or dinagko. Di kausa nga nagpista mis amo dito sa Kahugan nya, do nami event nya, gideclare to sa PAGASA nga signal number 2 ang Cebu. Nya mangabang mi atog baterya truck kay among ipa tukar dito sa among sound system. Purtig yung uwana karong gabhiuna nya, ugma kuan pa man, signal number 2 man, kusog kay uwan. Ah, kami Sister Nara eh. Dito sa balay, magrosaryo ta pagkagabi ba, rosaryo mi pagkagabi. Uy, pagkaugma, kusog malang yapong kay uwan. Wa man mo epekto ning milagruhan ni. Ya, ah, sige lang, ato tong dayon, pero dili kusog ang uwan na kay kanang mura na bag kanang dili na jud kay kusog ba. Ha, dayon nun tani, kwaon ta tong baterya struck. Pasaw-pasaw gusto tubig dito sa katong talir atong akong kaila. Nya gidana na mo ngadto sa Napo. Abot na po, sige magyapong uwan. Nya pasano naman tong baterya nga to bukid. Ingon dahin ko sa Ginoo dito sa kapilya ba sa akong kasing-kasing, "Lord, imo man ganing gipahunong ang bawd ug ang bagyo, kini pa bang gamayng uwan? Kung imong gihuna-huna nga kining among pagpistas kapilya makatabang sa pagtuo, imo ra gining pahunongon ang uwan." Nya ito man tong dag-o, makanangit-ngit kay ba, kita man kog murag pad nga murag hayag gamay nako. Sige, lakaw na ta, adto na tas Kahugan. Nituang ang uwan, dangog lang ngadto, ni kusog kaayo ang init anang adlawa. Ang pari wa maglisod pagmisa didto kay ni uga-uga. Hangtod pagkagabi eh, nahuman ang among party pa ka ng program-program, mga alas 12 gabi eh. Wa gyud uwan, nindot kayo, basa-basa lang jutay, pero na uga-uga sad. Nya tanaw na ako sa balita, paminaw na mo sa balita, signal number 2 man lang gyapon. Ana, pagkaugma, pag uli na namo, igo yung nada ang baterya nga sa ubos, ni uwan nagmaayo balik 3 ka adlaw. Kusog ang baha. Mga itong nakaingon ko, milagruhan sa Ginoo na. Yang among gipistahan dito, na uso man sa atong kapilya, tagutlo kabuok santos. Amo ditong gipistahan, Santo Niño, Virgen Guadalupe, ug San Isidro Labrador. January. Amo na ditong naami aning tulo ka imahin. So, kaning mga experience ingon ani, napagidaghan nga kasinatian, bisan gani dinhi natay kasinatian, mura bag mga milagro ba? Mao ni ang atong ipakita sa mga tao. Dili ng karatol, dili ng kabalaka. Ah, para karon natay palitonon nga yuta. Dako arwana. Milagro ra man gyud makakuha na na ang makasulbad. Daghang paagis milagros Ginoo. Kun iya ginang ihatag ngani sa simbahan, dako man kay ng kantidara, mura man tag malipong ana. Nya tagaan pa kita sa tag-iya og medyo huot-huot ba nga allowance 6 months. So 6 months, Mayo, Hunyo, aw Abril gasugod, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, September. September ako to. Ug ato gito ug matuman gitong kondisyon nga gihatag sa mga tag-iya diha. Nga itugot sila, pero unom ra ka buwan. Nya mga 70 million 6 ka buwan, asam ta mangita ana? Pero ako ni radyo ko ni San Vicente Ferrer og sa Ginoo, di ko mohunong og pangitag paagi, pero di sad ko maratol kay ang Ginoo og mao'y mohatag, mohatag gyud na. Pero di gyud mohatag ang Ginoo bisan pag sure ball na kaayo, di gyud na mahitabo. Nya kay para man is simbahan, para man is kaayuhan sa simbahan, sa parokya ug kanatong tanan. Ambot unsay buhatos Ginoo, excited lang ta, no? Atong suwayan og iyan ning ihatag, excited ta unsay sunod nga mahitabo. Tinining abangan ang susunod na kabanata. Kato sang kani akong, kato akong manghod si Clito na ato siya ay gioperahas kasing-kasing nya. Kuan pa ko ato, mga 50 year ko sa seminary life nako. Diha ko seminaryo year 2000. Niya kuan, ang among bayronon sa ospital kay 300,000. Naluwas ginoon siya, pero 300,000, bisag 3,000 wa ko'y kwarta. Wa na gyud, dead end. Akong gitawagan tanan ako mga kaila nga arang-arang, wa gyud, balibad tanan. Ya, libot-libot ko diha sa may puente kay diha man tos community hospital gi-admit. Sige ko rosaryo, galakaw nako, "Lord, dead end na gyud, wa na, sirado na tanan, wa na gyud ko'y possibility nga makita," pero excited ko unsay imong buhaton aron mabayran ning ospital. Ha, relax lang ko. Tinuod gyud, nabayran gyud namo, nagsubra pa. Di na lang ko musulti kay abutan niya tag alas 10 sa buntag, no? Naidaghan tabo maghimo tag milagro pinaagi sa dili pag-angkon sa mga butang. Ang anak ni San Isidro o ni Maria, tinga to, Maria de la Cabeza, gamay pang bata nahog sa tabay. Di nila makuha kay lawom kaayong tabay. Ang gibuhat sa duha ka managtiayon, nang lingkod sa kilid sa tabay ug nagampo. Taud-tauran ni saka ang tubig, gialsa ang ilang anak, kutob gyud sa yuta. Ang ilang anak naghilamos hilamos ra sad ana. Ah, di mo to, wala gyud na tabo lagi moto nga pagka himo ato. Ingon dayon si San Isidro, ang timaan ani nga dili na kita'y tag-iya sa atong anak kay patay naman tani nga atong anak, wa naman tay mahimo. Nya gibalik mas Ginoo nga buhi, siya'y tag-iya ani. Mo na kitang duha din ata mag-sex, ato nang tahoron ang Ginoo. Atong gabuwag din silag puyo, lain na silag balay, nagatiman sila silang anak, pero wa na sila magdog. Mo to'y ilang respond sa Ginoo. Ilang gidisown hastang ilang right isip banag asawa, ilang gidisown hastang ilang anak, ilang gidisown. Sama usab ni Maria, pagkasinati niya sa dakong gugmas Ginoo kaniya, nagpakasulugoon, iya sang gidisown ang tanan, sulugoon ra siya. Ug diha nang gawas ang dagko kay mga milagro, pagpakita sa gahom sa Ginoo. Tanan, San Vicente Ferrer, iyang gidisown ana. Mao na nga grabe kaayo ang nahitabo nga milagro tungod sa ilang pagpakasulugoon sa Ginoo. Mao sa na ang atong pagsaksi sa Ginoo pinaagi nga magpakasulugoon ta. Nya kung suguon na tas Ginoo, igo ratang mo implementar og magmatinud-anon sa pag-implementar sa iyang mga plano, pero ang tanan dili ato. Muna dinhi sa parokya, isip inyong parish priest, wa gyud ko nangangkon ani. Ang akong obedience tuag gyud sa akong obispo, sa atong obispo. Iya kong tiksan ikaugma nga pabalhino nako, aw balhin na sa dayon ko. Bahala na mo dinhi. Ug tiwas anang kumbinto. Ug mingon sa nang obispo, "Ayaw na pamaligyag slot, Padre. Eh, hasol na kay kapaminawon." Adi na sa kong maligya. Kay obedience man to the bishop. Ana. Pero samtang wa pa ko ingna ni Bishop Palma, sige ra jud kog baligya ani. Ang ato ganing halin as of yesterday sa SBF DAG nga slots na natay halin nga 19,147 ka slots. Oh, pakpak. Ang ato sang MMPP para sa atong Flores de Mayo nga celebration na natay halin nga 3,213 ka slots. Pakpak na sad. Nya, gamay na lang nahibilin, 6,787 slots. 100 ra ni per slot. Basig kutob ra ni rong Domingo. Pero kutob patapit sa 28 mamaligya ani. Pero karing SBF DAG, daghan pa manig sobra, 56,853 pa man tag 500 per slot, hantod gini mahuman ni atong kumbinto. Sa planning sa atong architect ug sa atong mga contractors, posible mahuman ang atong pag-construct between February and March 2024. Nanatay bag-ong kumbinto inig pista na to pohon og pananglitag makaabot pa mo. Pero ang bayranan, kay bawo na tadhaan ko to brasan sa. So ang ato sang slots, ato sa ning paningkamutan nga mahalin between January and February aron kabayad-bayad kita mahurot ning 56,000 nga SBF DAG. O na sige lang gitag palit. Di na lang ta magsigsubay kapila na ta ni palit. Sige lang gitag palit kung naa ang imong gugma. Unya usa unya ni sa mga milagro nga mahitabo dinhi sa atong parokya. Nasad pinaagi sa atong pagpakasulugoon sa Ginoo, idiso nato ang atong mga kwarta, niya atong pangutanon ang Espiritu Santo, "Pila may akong paliton nga slot karong adlawa?" Ana. Na, palit dayon kung unsay isugo sa Espiritu. Ayaw pagpalit according to your own estimation kay ikanay nangangkon ana. Na, dungan tagpalit ani ug uban pang mga buhat nga maayo. Manindog ta.